Gikahinabi na sa mga investigador sa NBI ang amahan ni Kingston Ralph Cheng na si Robert Cheng. Nakisulti na sab ang mga ahente sa NBI sa mga abogado sa pamilyang Cheng. Ang gipangayo sa NBI gikan sa pamilyang Cheng, affidavit na mo pasaka sila og kaso batok ni Pajarillo diha sa National Bureau of Investigation. Muna himo nilang basis sa dugang nila nga pakisusi. Pero bisan wa pa makahatag sa ilang complaint affidavit ang pamilyang Cheng ngadto sa National Bureau of Investigation, ang gibuhat sa NBI ilan nang gikuha ang tanang CCTV footage before, during ug after sa hit and run incident. Daghan magay ni katap nga mga CCTV footage, mga portions raw na nigawas. Ang ilang gikuha ang kinatibuk-an gyud sa footage niya with certification, with authentication gikan sa management. So daghan kayo mga CCTV footage sa bar. Namo to CCTV footage dito sa bar. Gikuha to nila. Diya sa Juan Paseo katong nagsusapinday si Sean Andro Pajarillo, gikuha to nila. Ang NBI mo gamit sa ilang subpoena powers, pugsog ang Marillo sa pag-surrender sa ilang CCTV. Aron makita ang giunsa to pagtikalbong ug giunsa pagkana paggawas kikasakyanan ni Sean Andro Pajarillo. So kuhaon na tanan sa National Bureau of Investigation aron pag-establish mahubog ba gyud si Sean Andro Pajarillo. Ang sunod gibuhat sa NBI, nakiksulti sila sa mga trabahante sa bar. Kining giimnan ni Sean Andro Pajarillo. So katong mga sugyot gahapon atong gibasa nga kuhaon ang resibo, ipuso na ang mga invoices, kung sa ito mga orders, kinsa ito mga waiters nga nag-serve aning grupuha, kuhaon na mga testimonya, papirmaho na ang affidavit, pila to sila ka oras na nag-inom, unsa na to sila kahubog, unsa na to sila kalango, nagsayaw naman dito sa gawas, kuhaon na tanan sa National Bureau of Investigation. Ang lain pag yung tuyo sa NBI, katong tanang kainom ni Sean Andro Pajarillo, ipatawag nila. Ilang investigahon, may pila mo ka oras na inom. Unsa mo ginto kalango na si Sean Pajarillo. Nga nuwa man to ninyo pugni. Importante kay ilang testimonya, unsa kadugay sila nag-inom, unsa nakahubog si Sean Andro Pajarillo. Kasi sila may mga barkada. Kuyog ba silang inom? Nakasubay ba sila sa pagsugod sa inom o nakainom na tundaas Pajarillo pagkita nila? Kanantanan kuhaon ang detalye sa National Bureau of Investigation. Ang tuyo sa NBI aron makapasaka silang mas bugat nga kaso batok ni Sean Andro Pajarillo. Gamito nila ang anti-drunk driving law na ang sentensya 20 years, dili probationable. Kay kon ang reckless imprudence resulting in homicide la ilang saligan, kining kasong gipasaka sa kapulisan sa Dakbayan sa Subo, 4 ka tuig, 6 ka tuig ra ang sentensya labing dako. Mahimo rang i-probation. Kanang probation, dili ka mapriso kung mutuman kas kondisyon sa korte. So mahimo si Sean Andro Pajarillo, di gyud ni katilaw og priso bisan usa ka oras, bisan usa ka minuto. Kay bisan makonbikto pa siya in reckless imprudence resulting in homicide, pwede naman siya apply ang probation. Niya magyango-yango lang siya bisan usa kondisyon sa korte. Ato makaligis na siya pag-usap si bako. So way hustisya na maangkon si Kingston Ralph Cheng o ang mga biktima gikataw na igo naligsan sa ining Sean Andro Pajarillo sa nangagi. Ambot doon na may feedback na dawat si Cebu City Vice Mayor Tami Osmeña siya pagdasig sa uban pa mga biktima ni Pajarillo sa pagpresentar silang kaugalingon. Hatagan silang proteksyon sa Cebu City government aron mapaninglan si Sean Andro Pajarillo sa karaan ng mga atraso. Sumani ang gibuhat karon sa National Bureau of Investigation. So salamat sa NBI sa ilang pag-apil ini maong kaso. Wa gyud bisan usan ni question ng NBI ni apil sa kaso. So kani dako kay ning tamparos ngadto sa Cebu City Police Office nga murag ang mga Subuano nalipay nga dunay laing nang imbestigar. Meaning wa sila matagbaw sa investigasyon sa Cebu City Police Office. Meaning sila tanan nagduda, nataphaw, nalikoy, o tuwa na kaposta sa pikas ang mga investigador sa Traffic Enforcement Unit o TEU sa Cebu City Police Office. So Colonel George Ilanan, angay ka mauaw Colonel Ilanan sa trabaho sa imong mga sakop.
karon si Attorney Monsanto, ang Regional Director sa NBI, mupakita nimo Colonel Ilanan unsa kang ngilngig ang ilang investigasyon. Ang tanang mga anggulo nga wa ninyo tagda, ila karong gisusi. So once more with feeling, mapakita sa NBI ang superiority sa ilang investigative skills kaysa mga investigador sa Cebu City Police Office. Kada kong insulto ini natos veteranong investigador nga mo karoy hepe sa Cebu City Police Office si Colonel George Ilanan. Kay Colonel Ilanan, veterano na sa labing kontrobersyal nga mga kaso dinhi sa ato sa Subo, lupigon las investigasyon sa NBI. Unsa man na imo mga investigador diha, Colonel Ilanan? Gahapon para ni graduar? Pila graduan na nila pag-graduar criminology? Pila naman sila katuig diha nga nang-imbestigar? Hilaw sa ilang investigasyon. Limong-limong naman sila sa mga paharilyo. Kung ano sila kasod sa ospital, gipapaabot og 18 hours o nag-iingnan nga, oy, di pwede alcohol test diri sa Chongwa.